Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Good morning, kaninyong tanan mga katinig. Welcome niya itong programang Tinig ng Bayan. Adlong Merkules na kita, 18 sa bulan sa Agosto 2021. Kumusta? Ubay-ubay na itong hiskutanan sa kinatibukan ng atong programa, atong tagsa-tagsao, no? Kay nga naman mga katinig, kay bawa mo nga sa pinakaulahing report nga atong nadawat karon, duna na ay nakasulod nga Delta variant sa COVID-19 dire sa Soccsaryan region. Sigon na sa report mga katinig, sa DOH, no, sa Sultan Kudarat province na monitor ang usa ka kaso sa Delta variant. Wala pa'y eksaktong kumpletong impormasyon kalabot nini, pero gikumpirma sa DOH ang naasoy pagsulod sa Delta variant. Hinungdan ang pipila sa mga lugar sa kasamtangan, no, dire sa Soccsaryan region. Ingon man ang Cotabato province, gipailawom na kita sa alert level number 4. Ang uban sa North Cotabato, ang South Cotabato ug ang General Santos City, kinitungod ni abot na sa 70% ang utilization rate, no, sa mga ICU bed sa mga hospital. Diri sa Dakbayan sa Kidapawan, ang ato ang One Hospital Command gipaniguro ni Dr. Hitsanova nga ilan ang giandam ang tanan. Unya, ang ato ang City Epidemiology Surveillance Unit nagduda nga basin, no, nakasulod na pod ang Delta variant sa COVID-19 kay tungod lahi ang transmission niini. Paspas o lahi gyud ang duplication, no. Unya, katong nilabayng adlaw, na-extend na pod og 5 days ang ato ang focus containment diha sa may barangay Sibawan. Og kalabot nini mga katinig, mas maayo nga ato ang makakuha kitag dugang update, no, sa kaso sa COVID-19 diri sa Dakbayan sa Kidapawan. Ingon man diha sa may barangay Sibawan, kung diin na gi-extend sila og pila ka adlaw nga focus containment og unsubay mga ginapatuban nato karon nga mga sistema o pamaagi sa pagbatok ni COVID-19 diri sa Dakbayan. Nasa linya sa atong komunikasyon atong makauban si City Epidemiology Surveillance Unit Head Dr. Nerissa Paalan. Doc, good morning. Si Loy Rosario po sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning, Sir Loy. Good morning sa atong tagapagpaminaw. Makibalita mi, Doc, unsa na'y update karon, no, diha sa may barangay Sibawan? Ang tinuon, no, barangay Sibawan na extend of 5 days more so mahaman ang ilahang focus containment until August 22. Kini na suggest po sa CESU tungod kay naa kitay 18 active cases within the barangay. Naa pa kitay 4 kabuok nga pending pa ang ilang RT-PCR results. And naatay 41 kabuok nga persons under monitoring. Both pasabot kaning mga tawhana, kaning mga personalidad, they are either close contact or naay uban sa ilaha, dili considered close contact pero naa sila mga sintoma. Doc, klaro na ko tong figure kay importante kay, no. Ang una ato ang na-confirm 18 mo ni sila ang nag-positive, no? Yes po, 18 active cases. Then nadungagan o upat nga wa pa nigawa sa ilang RT-PCR test. Yes po. Tapos, pending po ang result. Katong 48 ba to? 41 mo na sila ang suspect. Suspected nga nataptan og virus. Yes po, they are under monitoring because
na sila ay sintomas, ang uban is na ay close contact with our confirmed cases. Mm-hmm. Og kini nagsugod lang sa usa ka gi suspect o usa ka gi consider natong apurdok no ano nga kung nga diin yes, nakig meeting na adto sa mga lain-laing mga lugar nga posibleng siya ang nagdala sa nagpakalat sa virus kay wala po siya kabalo asymptomatic siya nga carrier ba siya sa atong considered index patient. Oo. Okay. Tungod din ni Doc, hangtod kano sa ang ilahang focus containment? Until August 22. August 22. So, bali, mahulog o 15 days na, no? Ang ilahang kuan focus containment. Mm-mm. Kaya nagsugod man kita August 7 hangtod August 22. Oo. Doc, base sa inyohang gihimong monitoring diha sa naasoy nga lugar, na mention nimo last time tong atong interview lahi ang iyahang sa tawag nini ang iyahang pagtakod-takod paspas siya unsang inyo observation diha doc sa area naagyud siya'y paspas ang transmissibility and also gina-consider man pud gud nato kay tungod kay naamanggod sila naka-contain sila sa isa ka barangay. Mm-hmm. Free maghihapon good ang ilahang movement within the barangay itself. So, ingon nga, naalang sila sa balay, wala nagagawa. So, free, they can freely move around the barangay. Bisan pa na sila sa nihit nga lugar, Drisdak Bayan, ang mga tao sulod gawas, unya siguro, ang isa sa rason nini, wala nagasulubog face mask, kaya nagsalig na sa bukid. That we have to check. I believe, ginaadtuan po na siya nga barangay sa ato ang compliance monitoring team po. Mm-hmm. Okay. Ang katong mga kay uban man naigo nini si Kapitan. Nya si Kapitan Toledo ni Sulti nga naayo na siya uban po dang uban sa mga mahal niya sa kinabuhi. So dire sa mga nagpositibo unsa ang update nini sa ilang health status sa kasamtangan Doc? Nakita'y as of now, naakitay isa pa lang ka-recovery. Ang uban is home quarantine. Gina-extend na lang ang ilahang quarantine 7 days more. Ah, okay. So, diya sa TTMF na ito, nga mga gidala, mga pila na lang ang naasa ang mga taga-Sibawan? Ang mga taga-Sibawan, that I have to check. Kay kasagaran manggod, naatay uban nga RAT positive, pero walay mga sintomas. So, naalang sila sa home quarantine as of the moment. Mm-mm. Pero ang RT-PCR confirmed cases na to, dili manggod sila tanan, admitted po sa ato ang TTMF na ay uban, admitted siya sa laing na hospital. Mm-mm. Doc, sa Picas Bahin, unsa ang sitwasyon na to karon sa mga active cases sa ato ang real-time datos ng ginapagawas sa tibuok sudad na Doc? As of August 17, naakitay 190 active cases. 88% ana ay symptomatic and 12% are asymptomatic. So, nabaliktad siya in comparison sa ato ang trend na nakitaan last December. So, mas daghan kita og symptomatic karon nga nakitaan. Unsay nakita ninyo nga rason Doc? Nganong ingani? Ang among nakita nga rason, maybe because nag-evolve man po jud ang virus, no? And maybe because po, kasagaran man po good sa ato ang mga ginatest are those with symptoms. Kay dili man po kita makatest kung wala po sila yung mga sintomas. Not unless nagpa-rapid antigen test sila, kanang surveillance na rapid antigen test, even if they don't have symptoms. Or not unless considered close contact jud kaayo sila and nagpa-rapid antigen test sila which turned out positive kay kana gina RT-PCR gid nato. Nonetheless, tungod kay gamay lang ang atong BTM, gamay lang atong butanganan sa atong mga specimen, every time gina-prioritize nato og swab katong mga close contact who are really symptomatic and those who are dili siya, wala siya symptoms, pero naa siya mga comorbidities. Uh-huh. So, mo ng reason po, nga nung kasagaran sa ato ang mga active cases, kay mga symptomatic po, kay ang atong mga ginatest po karon are those really symptomatic lang po. Unsa yung status karon sa itong mga hospital, Doc? Kay tungod mga symptomatic man ang mas daghan karon?
as regard to the status of our hospital, the best person yung nakatubag, Ana, is Dr. Hachanova. But I believe during our meeting, they are really preparing. They are preparing not just for our kanang mga patients na idaran, but they are also preparing for surge in our pediatric patients. Ang sabagay ka nahanay naman no ni Dr. Hachanova ang tanan kalabot ni ini, pero kana lang ang atong dapat nga paghunahunaon especially sa mga makaigsuuna nato nga kanunay gud musunod sa mga minimum health protocol og magpabakuna. Dok, I don't know kung sa imo habang part ang paghatag og update sa vaccination program nato diri sa Dakbayan. Yes, oo. Okay. As of August 16, no, ang ato ang A1 to so healthcare worker nato sa 86.80% ang vaccinated. Mm-hmm. Sa atong senior citizen, nata sa 61.24%. Ang atong A3, katong with comorbidities, nakita sa 74.13% sa as of August 16. So, continuous pag-iapon karon. Continuous ang atong inoculation yesterday until Friday this week po. Unsang mga bakunang ginapanghatag karon dok sa ato ang makaigsuunan? Nagahatag kita og Pfizer o Sinovac sa pagkakaroon. Oo. Dok, nakadawat ang Janssen, di ba? Yes po, nakadawat og Janssen pero gipahurot siya sa atoa last week pa po. So last week na ubos na po ang Janssen. Nahurot na. Okay. Kaya adunay mga nag-circulate manggood karon nga balita sa media group dok no diri sa ato ang probinsya. Nga adunay gika-report nga aduna sumala pa nga mga Janssen ang nag-expire tungod dili sa iyang expiration date kundi ang handling no. Dere sa tuwa, so far kumusta man nahatag ba tutanan ang katong naasoy nga mga bakuna? Yes po, tanan nga Janssen nga vaccine nga gi-allocate for Kidapawan, nahurot siya tanan. Actually nakulang pagani siya. Oo. Mga so, wala tayo wastage sa ato ang Janssen nga vaccine. Klaro na nato dok no kay nadawat ato ning Janssen last week yata kung wa ko masayop, di ba? Katong yes, additional allocation last week. Oo. 2 weeks ago na apud tay Janssen nga lahat nga na allocate sa so, province. Oh, so pag-abot ni ini sa inyo ha, mga pila pa kaadlaw bago ninyo na kuan dok, na hatag dayon sa mga katawhan nato. Dili lang ni siya applicable sa Janssen nga vaccine, applicable kini siya sa tanan nga vaccine. Oo. So gikan sa paghatag sa atoa sa vaccine, we are just given 6 days to inoculate kutbon tanan ang bakuna including weekend. Okay. So kini siya with proper handling gini dok, di ba? Yes po. Oh, okay. Naagid tayo ginatawag nga cold chain manager, nga ate assigned cold chain manager nga nagakuha sa vaccine gikan sa province padulong sa atoang sa ato ang cold chain facility diri sa Kidapawan. Oo. Sa ubang mga lugar adunay mga nagkalat nga mga balita kini base pod sa mga post sa social media nga ingon sila dili man siya naasa priority list nganong natagaan man ni og bakuna no. Paunsa ba ang pagtuma nato og unsa kahugot ang atong pagtuman sa gipagawas nga priority list sa DOH sa dok sa paghatag og bakuna diri sa Dakbayan? Oh, actually naapod tay mga nadungog na mga inana pod nga mga komentaryo, but on the end of our vaccination team, since a priority nato is senior citizen sa pagkakaroon, so those who present OSCA ID na taga Kidapawan sila or working in Kidapawan, gina-consider po nato sila. And very, very, medyo kani ang medyo dinasturihan katong adults with comorbidities, katong 18 to 59 years old na naay comorbidities. So once they present to us a medical certificate stating they have this and this type of comorbidity, or pag na-upload sila yung reseta nga makita, mapakita, or pag na-upload sila yung mapakita nga surgical report, halimbawa, na-operahan sila, na sila yung cancer, na sila yung ubad ng mga sakit, na yung liver problem, we actually consider that based on the advisory of DOH. So that's our sole basis of identifying kinsa tong mga adults
that's 18 to 59 years old nga naay comorbidities. Mm-hmm. So pag naa sila ma-present sa amo ang medical certificate and naa sila ID nga taga Kidapawan sila or they are working in Kidapawan, gina-appeal na mo sila sa atong eligible population po. Paunsa pod ang maka-avail ni ini Doc ang katong mga naa sa A3 kay adto na min dawat pod diri nga mga reklamo nga kung diin kapila na daw nagbalik-balik no, nagpalista sa barangay, nagpalista na sa City Health, wa pagyapon nakadawat mm-hmm. unya doon naman daw sila yung mga katibayan nga na, belong sila sa A3 sa sama mm-hmm. sa mga gireklamo diri sa moa, dunay high blood, dunay asthma. Paunsa ba nato ang pagpili o sa tawag nini? Paunsa nato ang pagpatawag dito sa mga dapat nga maturukan na? So in ani siya sir, ang master list man po good is gikan jud siya sa barangay because also our barangay captain na ginatan-aw man pud nila kung taga diri ba gid ni sa ilaha through our mga midwife and our mga PHW. So ang ginahimo nato karon because admittedly kulang jud pud ang atong vaccine. So we often prioritize those barangays na taas kaayong number of cases, except si Bawan because si Bawan right now is on lockdown. So we prioritize those barangay na taas kaayong cases. So every time may naganaog ng bakuna, gina-inform namo ng barangay na, ma'am, ingani po ang allocation for your barangay. So it is actually the barangay midwife and the BHW na nag-inform po sa ilahang mga clients from that barangay na, okay ma'am, today po ang inyong schedule. So ang ginakuha po namo nga master list is from the barangay level po. To be certain nga kanang mga nagapalista is truly or indeed from that barangay po. Aduna na daw tayo mga na-inject siya na tagaan og bakuna sa A4 ma'am o kini mao nang ipaabot sa tuwang information no. Nalamin man na tagaan tanga A4 diri sa Dakbayan o wala pa? Kana ako ang karuhon, tinuod na atay nga hatagan nga A4, but kana siyang A4 RPNP na ana siyang mandate gikan sa National Vaccination Operation Center to inoculate on our PNP even if A4 po sila. Okay, so abot pa sabot ang ato ang mga pulis diri sa Dakbayan Kidapawan na tagaan na sila tanan? Yes po. Apil ba usab ang mga sundalo nini ma'am kay nakita na ko sa ubang lugar for example sa tropa sa 39th IB gipang tagaan na pod ang ilahang mga tropa no pati ba mga sundalo na to diri under sa task force Kidapawan natagaan na pod ba sila? Wala pa po sir, lahi po ang allocation sa atong PNP and lahi pod ang allocation sa atong mga AFP po. Ah, okay. Ma'am, mensahin nimo sa tumaka katawhan kalabot ni ining ato ang padayon nga pag pakigbatok ni ining COVID virus o kining COVID-19 no. Diretso Dakbayan unya unsay update kay nakapadala na ba tag sample para dito sa genome sequencing? Actually mo na siya ang amo ang gina-work out na muna siya karon. Kinahanglan ta magpadala og mga certain samples from different kanang patients nato. Muna ang gina-work up nato with region and with the province as well. Kaya na amo pud tay kinahanglan i-meet nga requirements para makapadala ta and also naapoy requirement na sa regional level kay naa na siya quota per region tungod kay ang atong Philippine Genome Center gamay ra kaayo silang makater on a daily basis. So ang region ang mag-decide kung pila ang allocation, pila lang ang i-allow sa ilahang specimen, but we are working on it. Oo. Ma'am, salamat gyud sa higayon nga gihatag nimo ni atong programa og maayong buntag po. Ay, buntag. Dahang salamat. Thank you so much po. Mga katinig inyong nabati si City Epidemiology Surveillance Unit Head Dr. Nerissa Paalan. At least naklaro na ito kining naasoy nga mga hisgutanan, no? Kay kita nagapaningkamot nga tanang mga katawahan mabakunahan. Oo, ang ato ang mga senior citizen na nagduha-duha pagyapon nga magpabakuna, ubos pagyapon ang rate no sa mga nabakunahan nga mga senior citizen diri sa probinsya sa Cotabato, gani sa gipagawas nga dato sa atong IPHO pipila pa lang napasa 22% yata no ang nabakunahan nato nga mga senior citizen unya. Aduna po yung report mga katinig kining Janssen nga bakuna nga sumala pa na
nag-expire kini tungod sa dili maayong handling, no? Dili siya nag-expire tungod da expired na ang iyang petsa kay bag-o man naghimo. Unya kabalo kita nga adunay proseso sa pag-handle niini mga katinig, especially, no? Dito sa temperature, no? Sa storage niini og ang gika-report nga adunay na-spoiled nga mga vaccine. Diha sa may makilala ko tabato. Kainumduman, adunay gika report mga katinig kaniadto nga nakumpirma sa Department of Health nga pila ba to? 100 300 plus nga mga bakuna ang nasayang lang tungod kay dili maayo ang handling niini. So na-report na pod nga adunay Janssen ang sumala pa nag-expire o na-spoiled tungod kay dili maayo ang handling niini. Oo. Pero sa Facebook page kagahapong adlaw nga gipagawas no sa Municipal Interagency Task Force sa makilala ilahang gi-deny no ang naasoy nga mga report nga nadaot o nasayang lang gipamahayag ni Municipal Health Officer Dr. Georgina Sorilla nga ang ilahang mga empleyado sumala sa regional health rural health unit sa makilala nag-aamping kung paunsa ang pag-handle sa naasoy nga bakuna o maayo sumala pa no ang pag-inject na ini ngadto sa mga katawhan nila. Gani sumala pa na ay kapin 7,000 o nasa 7,023 ang mga individual ang nabakunahan kung diin na 3,010 niini ang nabakunahan sa first dose sa Sinovac o AstraZeneca samtang 1,699 ang nadawat sa nakadawat og second dose o 2,314 ng mga individual ang nagtagaan og first dose sa Janssen vaccine 2,314 kini ang nabakunahan sa Janssen first dose lang man di ba first and last o buot pa sa buot kaysa lang ang paghatag sa bakuna nga hinimo sa Janssen mga katinig. Og sumala padre sa pamahayag padayon ang positibong pagbakuna sa kasamtangan kumpara sa nilabay nga bulan mas manindot sumala pang response no sa kasakalukuyan nagahimo og aksyon ang LGU makilala og mga awtoridad para matino kung kinsa ang nagpakalat og fake news kalabot niini og maghimo daw sila og mga legal nga mga aksyon. Kini nga mga balita mga katinig dili nimo ni kalikayan no. Mo nang kinahanglan yun dapat maging transparent. Ang atoang municipal health office ang atoang municipal IATF pa kalabot niini kay para mas maklaro ang tanan o nang karong manggong panahuna no dali lang kayo mag-post sa social media mo nang kita nag-aamping kita kanunay no kay basin na makurente kita kinini-inining mga mali nga mga balita nga nagakalat sa social media. So kamo pod kay kabalo ko aktibo pod mo sa social media so ginahalan sa iron gud pod ninyo no ang mga source sa mga information para dili kita mabiktima. Kay lisod kayo nga mabiktima kita sa mga mali nga mga impormasyon. Alas 6:27 na mga katinig ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit ba? Sabi niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na panahuna. Kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng kinom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga negative ang resulta. Sa biopsy. Wala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika.
Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuhong ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MM Face Premium. Muabag pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibe, baka o kabayo, kanunay pagkana o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:32 na, mga katinig, ang atong oras. Padayon kita na itong programang Tinig ng Bayan. Okay. Adunay mga nadawat kitang mga reklamo kay natagaan na og bakuna, no, ang mga A4 nga mga sundalo sa ilawom sa 39th IB Philippine Army. Siguro na sa impormasyon atong nadawat, pati mga miyembro daw, no, sa pamilya sa mga sundalo na hatagan og bakuna, pero adunay mga miyembro sa KAA, ini nga to ang mga KAFGO, mga katinig, ang wala natagaay og bakuna nga sila force multiplier manusab. O akong gitawagan karong buntaga si Lieutenant Colonel Geoffrey Carandang, ang commander sa 39th IB og atong nasayran, wa na dai siya sa dili na siya karon ang commander sa 39th IB kung dili gi pulihan siya, no, ni Lieutenant Colonel Ezra Balagte, no. Oo. Ato ang paningkamutan nga makuha na sila ga statement kalabot ni ini kay sila mga frontliner manusab, di ba? O kung gitagaan ang mga miyembro sa pamilya, dapat tagaan yun itong mga dapat nga mga naa nagabantay dito sa kadalanan, no?
Maoy nagapatuman na sa balaod. Kaya sila man ang dapat nga siguraduhon nga mahatagan gyud. Okay. Sige, okay. Alas 6:33 na makatinig ang atong oras dawat sa tag mga report sa tumaka kaubanan. Target sa pagparehistro sa botante alang sa piniliay sa 2022 election na sumala pa sa Kidapawan City. Naabot na nila. Atong sayron ng dugang detalye sa naasoy nga balita pinaagi ni Tinig Trezel Lizel Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Lizel may buntag. Naabot na ang kota sa voters registration sa Kidapawan City COMELEC alang sa piliay sa 2022 elections. Mao kini ang gikumpirma sa Commission on Elections officer nga si Angelita Failano sa pagkighinabi. Matud ni ini nga base sa ilang record sa bulan sa July, aduna nay 84,760 ang nagparehistro sa syudad ug nagpasabot lamang kini nga nitaas ang mga registered voters. Dugang sa COMELEC nga dakong tabang ang paggamit nila og moderno nga sistema sama sa automated fingerprint identification system o sa ka database system kung asa makita og masusi og maberpika niini ang dato sa usa ka tawo. Ang paggamit og mano-mano og manual nga sistema sa pagparehistro sa matag individual sa COMELEC usa matod pa sa hinungdan nga adunay irregularidad og paglimbong sa election tungod kay mahimo sa usa ka botante nga maparehistro sa pag-usab nga mao'y hinungdan nga adunay mga flying voters. Dugang niini, nikabat na sa sobra libo ang natangtang sa listahan sa COMELEC Kidapawan nga mga adunay dobling record sa rehistro. Sugod karong adlawa, aduna nalay 44 kaadlaw ang COMELEC registration nga mahuman karong September 30, 2021. Samtang nanawagan si COMELEC officer Angelita Failano sa mga katawhan sa Kidapawan City nga wala pa nakaparehistro nga bisitahon lamang ang ilang opisina ug abli kini alas 8 sa buntag hantod alas 5 sa hapon, Lunes hantod Biyernes. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat ka, Lizel, sa naasoy nga update ng mga katinig kalabot nining pagbakuna sa tuwang mga pagparehistro sa tuwang mga kaigsuunan. Samtang sa pika sa bahin, diripod no sa ay nakasulod na lagi kining okay. Nakasulod na kining Delta variant sa Soxargen region ingon man. Oo, dira sa may atong panikamutan po no, nga makuha na ito ga-update mga katinig ang taga DOH 12 kalabot ni ini. Oo, okay, para makasigurado kita kay nagkaduol na no kining Delta variant sa COVID-19. Gani sa Marawi City natala po dito ang unang kaso kung diin duha ka mga bata ang nahimong biktima. Usa ka 1-year-old ug usa ka 6-years-old mga katinig nagpositibo sa naasoy nga Delta variant. Sa Davao, mandatory swab test sa gipasana sa konseho. Unya naasa 2120 ka mga ROF o returning OFW ang niabot sa Davao City gikan sa Malaysia. Na unsay balita niini? Kay Malaysia usa pud sa mga lugar nga taas og kaso sa Delta variant sa COVID-19. Tanaw og uban pa mga balita atong siren pinaagi ni Tinig 16. Roana Basolo gikan sa Davao City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May buntag karuan. Okay, may buntag Loy sa atong mga balita. Mukha ba sa 120 ka mga returning overseas Filipino workers kon ROF no nga nakaabot diri sa dakbayan sa magikan sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kaya itong nakalabay na adlaw Lunes sa gabi. Ang mga ROF ni abot kini siya alas 8:17 sa gabi yun. Dina sa Francisco Bangoy International Airport sa Davao International Airport. Pinatubay sa press statement na dipagula sa City Tourism Officer o Airport Monitoring Head si Ma'am Jindal Sikton. Mukha ba sa 24 ka mga OFWs o ang 26 ni ini dili mga OFW sa oban ng ilang mga dependent. Titiksa doon na tanayon na 24 ka mga ROF ang bakunahan
17 ang naa sa ilang first dose sa Sinovac o Coronavac o Pfizer BioNTech patok sa COVID-19. Ang mga opisyal nagkanayon na ang mga pasahero maswab sunod sa 7 ka adlaw sa ilahang pag-abot o mapailaom sa quarantine hangtod Agosto 29 o pagka Agosto 30 mapauliyon sila tinatagtag sa mga pinayanan. Ang Overseas Welfare Administration kung OWA o Overseas Workers Welfare Administration kung OWA naghatag ng quarantine facilities o swabbing dito sa mga OFW. Gani na ay mga pipila sa ato ang mga kaigsuunan nga mga kining mga returning OFW na naswab na sa 48 oras una pa man kini sila ang migikan sa ilang tagsa-tagsa sa mga lugar nga gigikanan. Sa pikasbahin sa ato ang mga balita loy o mga kaigsuunan ng index COVID-19 ng mga kaso o labi na katong mga close contact katong mga mubalibad nga magpaswab mamahimong kasuhan na sa guli ang panglungtod ning ato ang dakbayan sa Davao pinatubay usab sa ordinansa gipasa sa nakalabay nga session day niya tong nakalabay ang adlaw Martes ang konseyo nagaproba sa pinalo ng ikatulong pagbasa sa ordinance nga nagmando sa mandatory reverse transcription polymerase chain reaction ng RT-PCR testing alang sa mga F1, F2 o F3 ng mga close contact kinahanglan magpapresenta sila sa ilahang RT-PCR. Matod pa sa ordinansa nga ang mandatory RT-PCR naglangkob din siya sa F0 kung confirmed positive F1 first generation, F2 second generation o F3 third generation ang ordinansa naglangkob usab bisan dito sa mga gigikanan nila nga mga lugar diri sa ato ang dakbayan. Ang section 5 nagkanayon sa ordinansa nga kinahanglan nga katong mga tanang mga tao nga dunay close contact mo pa ilawom sa testing sa pag-abot nila diha gidayon sa mga nagkadaiya usab nga airport na diri sa ato ang Davao International Airport or makig-coordinate sa ilahang district health office. Kung wala ang RT-PCR sa mga F1 o F2 nga mga naay contact, sila ang tagaan kini og espesyal nga pagtagan tungod kay tagaan sila og mga requisitos aron nga ma-comply ang gipangayo nga pagsulod diri sa atoang syudad sa Davao. Sa katapusan, Loy, sa atoang mga balita, ang kagaman ng lokal sa dakbayan sa Davao naghangyo labi na ang konseho sa atoang syudad naghangyo sa mga konsehal sa atoang dakbayan nga magsige manghamog suroy-suroy dina sa mga nagkadaiyan dapit. Gihangyo sila ni Davao City Mayor Indesara Duterte sa radio program ni ini sa 87.5 Davao City Disaster Radio nga i-appeal na lang po ninyo ang pagpahigayon og ining vaccination program no dina sa ato ang mga kaigsoonan labi na ngadto sa mga A2 senior citizens og A3 persons with comorbidities aron nga mapaspas ang roll out diri sa dakbayan sa Davao. Kini ang gibutyag sa ato ang mayor. Gihangyo nato ang ato ang mga konsehal nga mutabang sa pag-roll out sa bakuna tungod kay di nato maato ang ginaganon sa ato mga kaigsoonan nga gani ang uban naglinya na din na gawas sa mga tulungan ng uban nagpa-schedule sila pero dili gyud sila ma-appeal sa barangay because barangay could only do so much kay gamay lang ang mga personahe nga dagdag-dagdag pod ang mga senior citizens nga muadto ngadto sa ilahang mga barangay. So gihangyo ni Mayor Inday Sara ang panabang sa ato ang mga konsehal og positibo sab sila sa pagkarayon nga kini sila ang mutubag ato no sab sa nahitabo nga regular session sa sangguni ang panglungsod ni atong nakalabay nga adlaw Martes. Kala Loy, ang ato ang mga nahipos ng mga katikaran balitang impormasyon direktang manukad ikan sa City Hall. Davao City Hall Report, Tinig 16, Roan Abasolo Recording, alam 5.7, Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Magandang salamat, Tinig 16, sa Roan Abasolo. Sa update mga katinig, maunang katikaran dito sa Davao area. Alas 6:42 ng atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamo. 4 months ako na siyang ipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pod na iya Yaki pod niya oil na karon niya basta nang taw sa buskos na entawon. Iyan ang Kidiaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Ala!
lang sa inyong mga panginahang lanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan na makitaan sa Jovarlene's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside JNT Express. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home, away from home. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:45 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita na itong programang Tinig ng Bayan. O gakarong buntag atong makahinabi. Kauban nato ang commander o bagong commander sa 39th Infantry Battalion Philippine Army, si Lieutenant Colonel Ezra Balagtay. Sir, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabawan po. Loy, mayong buntag sa atong tigpaminaw karong buntag. Mayong buntag, sir. Una, buot na mo mga siren, sir. By the way, congratulations. O karon buot na mo siren. Unsay plano ninyo sa pamunuan sa 39th IB? Human nga nihulip mo kang Colonel Karandang, no? Unsay mga priority nato karon while kita nag-aatubang sa dako kayong challenge sa problema ni ining COVID-19? Loy, sa paglingkod ni Colonel Karandang, mukhang nalatag naman niya yung mga dapat natong buhaton sa atong peace and security and development sa atong area of responsibility. Karon, ipadayon ko lang itong kanyang programa na nasugdan. Mm-hmm. At of course, may mga baon din naman akong mga concept that pwede nating idagdag sa mga latag ni Colonel Karandang. Mm-hmm. And yun, padayan tayo sa ating peace and development security, lalo na sa implementation ng task force on ending local communities armed conflict. Uh-huh. And maintain yung peace and order. Kasi kung makita nyo, itong area ng 39th Infantry Battalion, because of the program of the National Task Force on Ending Local Communities Armed Conflict, nag-collapse yung mga different mass organizations and organs of political power ng insurgency sa mga different barangays. Uh-huh. So, what we need now is to sustain yung maintenance ng security by implementing yung mga other interventions na manggagaling din sa mga lokal na gobyerno. So, importante yung ating partnership with the local government unit and other government agencies together with the other sectors of society. Aha. Pero sa inyong panig po, ano ho yung gusto ho ninyong tututukan ngayon? Sabi ho ninyo na nahanay na niyo ni Colonel Karandang ang tanan. Pero sa side ninyo, ang inyong mga balon, unsa inyong dapat nga tagaan o mas atensyon karong panahuna? Well, kung makita nyo, itong mga geographically and isolated and disadvantaged areas, so uh-huh. we need to be conflict sensitive
at saka yung culture sensitive sa ating mga inisiatibo. Opo. At siyempre patuloy tayong protektahan din yung mga barangay development programs na i-implement ng ating ahensya. Mm-hmm. At saka yung mga flagship project, if you notice, ang ating trust ng gobyerno is the build program, no? Kung kailangan din nating i-secure itong mga proyekto ng ating gobyerno. Matapos na magupo natin yung problema sa insurhensiya, lahat na problema ngayon na kinakaharap natin, itong pagbaka sa COVID-19. Nabatid ho namin, sir, lahat ng mga sundalo daw po ninyo na ano na, nabakunahan na kontra sa COVID-19? Tama pala, Loy, no? Also, yung ating inisiyatiba talagang ating mga galaw ay in accordance with the protocol na being implemented ng Interagency Task Force on COVID. Mm-hmm. Yes, actually, for the past 2 days, ang ating headquarters dito sa Makilala nag-conduct ng vaccination sa ating kasundaluhan at saka ating auxiliaries, yung CAFGU, together with their dependents. So this is the first shot ng ano, although some of our soldiers ay nag-undergo na rin ng vaccination. Yung mga nasa A3 o na, kasi wala naman tayong nasa A2, di ba? Mga nag-retire na yun. Kasi because sabi nga kailangan nating frontliner naman yung ating sundalo, and it's our obligation also sa ating society that will be part of the herd immunity, and yun nga, we really have to protect also our soldiers kasi naka-expose din yung ating kasundaluhan lalo na sa implementation ng community support program. So we don't want to be the spreader of the virus. Opo. We will spread the good news, but we will not spread the virus. maganda ho 'yun. Pero sir, ang kasi may mga nakarating po sa amin na mga information. I don't know kung lahat ba ng mga CAFGU natin ay nabigyan ng bakuna, kasi may mga CAFGU daw po na hindi nabigyan ng bakuna batay sa ipinarating sa amin ng mga information, at may mga membro daw ng mga pamilya ng mga sundalo ang mas naunang nabigyan. Well, hindi naman, kasi ang vaccine na ating naka-schedule and obligasyon din ng ating organization. Aha. Nabakunahan lahat yung mga CAFGU, lahat ng ating tropa, to include yung CAFGU. Under so, kung hindi man sila nabakunahan pa, hindi pa siya na-schedule. We are still waiting for another series of vaccine, yung schedule of vaccination. Okay. Pero po ang sino ho ang naglatagpo ng pag-priority, sino dapat na mauuna po o yung scheduling? Kayo ang po scheduling, sa sino ninyo? Galing po ito sa higher headquarters, no, yung scheduling ng vaccination. Opo. Okay. Sir, dahil part ang mga sundalo natin sa pagbabantay doon sa mga lugar na isinasailalim sa focus sa containment. Sa ngayon po ba, may mga lugar ho tayong binabantayan? So far sa ating area, as I mentioned earlier, medyo okay na rin yung security landscape ng ating area of operations. Stable naman and controlled. If you will notice, continue din yung ating visitation. Yung ating mga kasundaluhan, yung community development teams are also visiting yung mga people's organization on the ground, yung ating mga barangays and tribal communities to talk to them and gather information sa mga kanilang issues and concerns. Sir, maraming salamat ho talaga sa panahong binigay ho ninyo dito po sa ating programa. Baka may mga dagdag po kayong mensahe, especially sa mga mamamayan po na nasa inyong AOR. Thank you very much, Loy. No, asahan po natin ng ating 39th Infantry sa ating pamumuno ay patuloy ang kanilang pag-collaborate at pagtutulungan sa different government agencies upang sa ganon
ating strengthen itong napanalunan nating victory sa peace sa ating area of operations upang sa ganun ito ay maging ano, mas matibay at ligon para sa ganun tuloy-tuloy yung ating development at pag progress ng ating mga community. Importante yung ating security. So, kung may security, may progress. Opo. Thank you very much, Loy. Maraming salamat po at sumuli. Magandang umaga po. Magandang umaga. Mabuhay po kayo. Opo, mabuhay po kayo. Mga katinig, inyong nabati ang bagong commander no sa 39th Infantry Battalion, Philippine Army, si Lieutenant Colonel Ezra Balagday. At least naklaro na ito no, ang paghatag og bakuna dito sa ilahang mga kasundaluhan nga membro sa mga frontliner no, ang scheduling sa paghatag og bakuna sa ilahang mga miyembro og mga directions niya isip pa bagong commander sa 39th IB Philippine Army. Alas 6:54 na mga katinig ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa pika sa bahin na dawat kita og dugang report. Naasalin niya sa tong komunikasyon na si Tinig Tresel Lisel Banga na mukabat sumala pa sa 290 ka mga mag-uuma ang nakabenepisyo sa tig-usa ka sakong bini sa palay o mga abuno sa Kabakan Cotabato gikan sa Department of Agriculture. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kalisel, may buntag. Malipayong gidawat sa 290 ka mga mag-uumang benepisyaryo ang tag-usa ka sakong binhi sa palay ug duha ka sakong abono gikan sa Department of Agriculture sa Kabakan Cotabato gahapong adlawa. Mato di Municipal Agriculture Officer Tessie Nidoy ang nahisgot ang mga binhi ug abono gikan sa buffer stock sa Department of Agriculture. Gipatinaw ni SB Committee Chair on Agriculture Leia Saldivar nga ang programa adunay dakong kaayuhan sa mga mag-uuma, labi na ang mga makadawat sa Barangay Osyas o Barangay Kuyapon nga labing nakasinati o pagbaha tungod sa mga pag-ulan sa milabay nga semana. Gisaksihan ang maong aktibidad sa mga opisyales sa Kabakan. Samtang gipasalamatan ni ABC President Evangeline Pascua Guzman ang mga mag-uuma nga giingon nga ang mga mag-uuma ang hinungdan kung nganong adunay mabutang sa lamesa nga kanunon. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig Trese Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:56 na mga katinig ang atong oras. Keys, Vita Plus, Animal Feed Supplement. Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Lima ka rason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakumpleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima maong partnership sa pag-asenso and nation building pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's Vita Plus, mapalit sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o kadunay po nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Anong maintain niya sa high blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, isa tiguwang na, sa'yo lang yapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ukon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo?
Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Maya pa si Kwen. Nakatulong na kalawin. Apay na kong bay na. Di man gani makausa. Naon sa gugadihan? Da! Dalihan, humanan ko og pangapi sa Akira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimim din sa Akira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton! Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Aduna ka ba'y gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong na nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipon o buho, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani-ana ang pinaka-epektibo ng water-soluble powder antibiotic, ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic na adunay upat ka combination sa human-grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang luha ka 5-gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kon manok pang sabong sa mga agri-vet stores. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na SWAC sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pa ang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 7 na sa buntag. Dagan pa unta kita pag-ahisgutan, but wa nagkita igong oras sa atong programa. Musunod na dayo na itong alas 7 balita. Dagan kayong salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. O ba nato si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. May buntag ka ninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras, alas 7:01. Time checks brought to you by Kiriyaki Vitamins. Para bright, himsog og layo sa sakit si Ben.